Good morning, salamat sa Ginoo sa kaygayonan nga usab kitang gidalangan diha sa paghisgot sa lain nga mga pagtulunan. Sa series ni ato ang pagtulunan nga gitun-og maayo kining confession dinha sa mga Kristohano way back 15th to 16th century naay mga Kristohanon nga mao ni ilahang ginahuptan nga pagtulunan, and thankfully ato karon miabot kini sa tanan nga nagapaminaw kanamo asa ka man karon dinhi sa Cagayan de Oro sa tibok Pilipinas. Naghangyo kita sa Dios ang Ginoo magapanalangin kanimo diha sa tanan nga kahibalo sa mga butang mahitungod sa Dios. So kini atong program Church Reformation today, magapadayon kita aning paghisgot sa mga butang mahitungod sa Reformation, sa mahitungod sa pagtulunan nga biblical mo na nga nagpadayon kita sa pag hisgot niini tungod kay nagtuo kita nga ang Biblia kumpleto diha sa kumpleto sa tanan atong gikinahanglan nga mutubo kita diha sa espirituhanong bahin sa pagkinabuhi, diha sa tuwang pagtuo, diha sa kaluwasan, diha sa tuwang practice, sa tanan, di na kinahanglan na madugangan pa nato. Atong pagsimba, di na kinahanglan dungagan pa nato. Ang tanan natong pagkabuhaton, dili na kinahanglan apila nato pangunahon sa tao. Ang Dios kumpleto, order kayo ang mga pulong nagipadayag sa Dios. Iya kitang gipadayagan, unsa niya paghimo ang kalibutan kung ato tanawon unsay sinugdangan sa sala o nagpailang Dios kanato pinaagi sa iyahang mahimayaon nga grasya iya gipaila kanato kung kinsa siya mo nang last nga topic nato is about Holy Trinity, doctrine of Holy Trinity, and naay mga scriptural nga proof nga kini nga doktrina is biblical nga dili gayud ma-explain, pwede nga ma-refute pero dili ma-explain, pwede maka-refute ang tao, wala man nagiingon nga gidid ang tao sa pag-refute, namang gi mga tao nga dili mo dawat niini, dili mo tuo niini, pwede kayo pero dili nila ma-explain kini nga mga pagtulunan or kini nga mga verses nga ato ang gipakita or gipadayag diha pinaagi sa pulong sa Dios diha sa Bible. Muna nga nalinguha kita sa pagkinabuhi nga kanang walay guilt di sa tong kasing-kasing, walay question mark din sa ato ang una-una kung ngano man ning mga butanga, ngano man tungod kay atong gitanlantog maayo unsaon nato nga mupahaom diha sa pulong sa Ginoo. Dili kay ang pulong sa Ginoo mo ipahaom nato sa atong understanding, kundi ang atong kinabuhi ipahaom, ang ato ang panlantaw diha sa espirituhanong bahin sa kinabuhi ipahaom nato diha sa pulong sa Ginoo. Okay? So muna mga higala, muna nga karon nga kabuntagon lain naman sa kini nga topic ato paghisgutan mahitungod kang Ginoong Hesukristo, siya tinuod og Dios sa walay katapusan, si walay sinugdanan og walay katapusan. Okay? Ato man ang hisgutan last na itong topic nga ang amahan, ang anak, ang palang espiritu usa lamang ka Dios. Okay? Apan atong makita dinhi karon nga ang anak kini si Ginoong Hesukristo dili ni maong amahan, dili man ni mao ang amahan, since usab ang amahan dili man mao ang anak. Okay? Lahi ang amahan, lahi ang anak, lahi ang balang espiritu. Now kung maghisgot ta mahitungod sa anak, si Jesus Christ. Okay? Nasabtan na to diha gikan pa sa walay sinugdanan na ana kining gitawag nga anak, He is the Son, He is the Word. Ingon diha sa John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word. Okay? And the Word was with God, and the Word was God. Okay? Muna atong hisgutan kini karon, atong isentro atong pangunahuna mahitungod sa word, sa pulong, He is the image of the invisible God. Muna siya ingon diha nga si Jesus Christ is the image of the invisible God. Okay? He is the Son. Munang atong tanawon
contrast or to rebut, no, or to atong sa pagtubag, no, sa mga nagatamay, naga-blaspheme diha sa ngalan ni Jesus Christ o nagasalikway sa iyang pagka-Dios. Okay? Na mga tao nga nagsalikway sa pagka-Dios ni Jesus Christ. Karon mga panahon na iisip nila nga si Jesus Christ dili equal sa amahan, no? Si Jesus Christ only God but small, no? Gamay under sa authority sa Father. Okay? So kita nagahiskot kita subay gayud sa knowledge and wisdom nga gipadayag sa Dios sa iyang pulong nga si Jesus Christ o ang amahan is one, the same in glory, equal in honor and in power, no? Mao na din ha, equal sila. Walay labaw, walay ubos nila, walay labing gamahanan nila, sila gamahanan o labing gamahanan. Muna nga atong gitan-og mayo nga aron mapadabot diha sa mga tao, aron mapaabot kanimo sa uban nga mga naminaw karon, no? Kung ikaw anay pagduha-duha dinha sa pagka Dios, okay? Sa deity, no? Sa kanang gitawag nga sa Dios nun nga kanang gitawag nga nature ni Jesus Christ, okay? He is true, no? Tinuod o gitawag nga walay katapusan nga Dios. Ang amahan tinuod ug walay katapusan nga Dios. Si Jesus Christ mo ang anak, He is the Word, gagisgutan dinha. In the beginning He is the Word. All things was created by Him, through Him, and to Him, and all glory belongs to Him. Mo na yun diya, no? Mo na yun si Jesus Christ diya sa Matthew chapter 28, yun siya, all power and authority was given unto me. Okay? Mo na, all power and authority was given unto me because all things was done dinha perfectly. Gihimo ni Kristo dinha, even iyang kamatayon sa cross, that's perfect, no? Kanang gitawag nga sacrifice for our sin, no? Is that's perfect perfect nga kanang satisfaction din ha sa kapungot sa Dios. Okay? Posible nga ipahamtang o ibundak sa Dios yung kapungot sa kalibutan, but kining kalibutan dili perfect nga mosagang sa maong kapungot sa Dios. Okay? All things will be melted, no? Mahimong ma-purge sa tanang butang, no? Mahimong ma-dissolve kining tanang butang sa kapungot sa Dios. Okay? Mo na nga there is no perfect, even the whole world cannot contain the wrath of God, no? Mo na ingon nato diha, dili masagang, dili madawat sa kalibutan ang kapungot sa Dios because of sin, because God is holy, and meaning holy, okay? Dili gayud niya tugutan, no? Nga dili gayud ma-fulfill ang iyang karang gitawag nga justisya sa sin because He is holy. Mo na nga kung atong tanawon, there is no perfect. The whole world is that kanang gitawag fair, no? Or is that a perfect nga kanang makasagang sa kapungot sa Dios. Okay? To bear the wrath of God, kulang pa ang kalibutan mo na igsoon. But there is perfect, the God, the true, the eternal God. Okay? He is the wisdom of God. He is the Word from the beginning. He is from eternity. No? Jesus Christ, the Son, who is perfect. Nga namatay, nagpakamatay dito sa cross. That is perfect sacrifice for our sin. Perfect obedience there sa Father, no? By kanang gitawag nga perfectly obeying the law, no? Because He is under the law. Okay? Walay perfect, walay lain nga word nga maka-describe ta nga perfect, no? Dinis kalibutan. Walay word nga maka-describe ta nga truth. Dinis kalibutan. Walay word nga maka-describe, maka-define, makahatag ka na to panlantang may tungod sa perfection. Si Jesus Christ mo ang perfect, no? Mo na din ha. Payon diha nga Jesus Christ is perfect, dili lang kay wala sa sala. All things was perfected by Him. Okay? Mo na nga kung atong tanawon, okay, dako kaayo ang ato ang kanabang takos or ego, or dako kay ato ang dapat, no? Pagalantawon, pasalamatan
simbahon, no? Mao si Ginoong Hesukristo, and makasalig kita, no, nga kung kita nakaangkon sa pagtuo nga gihatag sa Dios. Okay? Atong i-clarify, no? Nga dili ta ng pagtuo gikan sa Dios. Okay? Mostly pagtuo gikan lamang sa tao, no? Okay, nakadadunggan na nato na. Mostly, okay, ang pagtuo tawhanon lamang, man-centered. Tanaw na to, 75 siguro percent sa kalibutan karon man-centered nga faith, man-centered nga kanang gitawag nga worship. Okay? 75% sa kalibutan karon, no? Almost 75 also sa mga nagwali karon, nagwali about prosperity, no? Nagwali about riches, about money, about good life. Okay? Tanaw gani, that's prosperity, that's not the gospel. Muna may yung kita nga 75 karon porsyento sa mga nag-ingon nga Kristohanon, sa mga nag-ingon nga sila magwawali sa pulong sa Ginoo, sa mga nag-ingon nga sila mga leaders sa church is man-centered nga mga Kristohanon, and that is not acceptable sa Dios. Dili acceptable sa Dios. Gusto kita o ma-accept kita sa Dios, okay? We should be Christ-centered. Sentro si Kristo sa atong pagsimba, sa atong gospel, sa atong pagwali, siya ang atong iwali sa atong testimony, no? Walay lahing testimony nga ato ang madawat sa Dios, only the testimony of Jesus Christ ang atong testimony, no? Walay bili, walay nada o walay ikapagarbo o wala bay kanang kamatuoran. Ang naay kamatuoran mao lamang ang testimony ni Jesus Christ. Muna nga kung naatay i-testimony na to ang kinabuhi o ang kaayo ni Ginoong Hesukristo nga atong nadawat, no? By grace. Muna mga higala, no, mga igsoon, atong giklaro 75% sa tanan nga nagtawag ng Kristohanon karon panahon na is man-centered and not acceptable sa Dios. Dili gyud madawat. I know, I believe nga di gyud madawat, no? Pwede nga mayngon ang tao nga nakaila ako kang Christ. Pwede mayngon ang tao nga nagbasa ako sa pulong sa Ginoo. Pwede mayngon ang tao nga nagampo ako sa Dios 3 times a day, 5 times a day. Nagsimba ako sa Dios. Okay? Nagsimba ako ni Kristo, nakailaw ka niya. But one thing for sure, no? Si Kristo mayngon kana ka sa katapusan mga adlaw. Okay? Na ay say pagaingnan, wala ako makaila kanimo. Gani. Mo man nagingon niya diha Matthew chapter 7, no, di ba? Kung atong tanawon, daghan kay sila. Ingon si Jesus Christ, moabot ang takna na magtawag kana ako Ginoo, Ginoo, apan dili gayud makasulod sa gingharian sa langit. No? Tanawa gani. Kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit, mao lamang makasulod sa gingharian. Man-centered worship, okay? Man-centered nga mga kanang ideas, inventions, ginapasulod tanan sa simbahan. Kay feeling nato we are more capable, we are more worthy. Murabag kanang obligado ang Dios muluwas sa tao. Okay? That's why feeling nato, nakita nato na murag kanang takos ta nga luwason sa Dios. But no way, no? We are man-centered people. Okay? So, muna nga, ang tao is gusto siya ma-enjoy siyang kinabuhi. Gusto siya nga ang pulong sa Ginoo maghatag og kanang gitawag nga paghupay kaniya even dili paagi sa Dios. Muna na ang una sa topic is man-centered lagi. Muna nga kung ato tanawon, walay perfect nga gitawag din ha, walay perfect nga kahimutan sa Dios, mao lamang si Ginoong Hesukristo. Muna si Jesus Christ tinuod, matuod ka Dios, ato kining gi-testimony, ato kining gi-confess. We believe, nagatuo kita, and the apostles Peter, John, Paul, no, tanan nga mga apostles, we believe, they believe, no? Nga si Ginoong Hesukristo according nining sa iyahang kanang gitawagan Dios noon nga kinaiyahan, mao lamang ang bugtong anak sa Dios. Walay lain. Kung walay gipadala ang Dios, imagine kung walay gipadala ang Dios. Okay? Let's think about kanang nation nga nag-reject ang Jesus Christ. Meaning walay
Dios nga gipadala ngadto, walay kanang anak o walay manluluwas nga gipadala ngadto kanila, unsa kalisod ang ilahang pagsabot mahitungod sa salvation, no? Okay? Islam, tanaw na to. Naaba sila'y sama sa ato nga kanang understanding sa pulong sa Ginoo nga naay manluluwas, and they don't understand what truly their God is. Dili nila masabot, dili duol kanila, but kita, no? Pinaagi kang Ginoong Jesucristo, nagdabati nato ang kamot sa Dios nga mao ang naghupot kanato, naglantaw, naghatag kanato nining kahigayunan nga kita maka-access ngadto sa Dios. Mo na nga kung ato tanaw ni gala aning kabuntagon, no? Nakita nato nga privilege kita nga mga nagtawag nga mga Kristohanon, even dili tinuod tanan Kristohanon, no? Pero katong tinuod nga mga Kristohanon nakahangkon og pribilehiyo nga mapaduol sa Dios, pinaagi kang Ginoong Jesucristo ngano man tungod kay naa kitay manluluwas, naa kitay Ginoo Dios manluluwas, the only begotten Son of God. Okay? Muna kung atong makita, walay lain, dili kini ma-achieve sa uban nga mga religion, no? Kanang gingon din nga naa sila'y manluluwas. No, they don't believe, or they don't kanang wala sila'y understanding about Savior. Okay? They need to work for their salvation, no? Ang ilang Dios nga ilang nasabtan is brutal nga Dios. Okay? Brutal, dili kanang gracious nga Dios, no? Muna nga ang makita nato ilang kinabuhi, grabe pud ka brutal. Tinablahay sila, no? Umayon ta diha nga patay kung patay ang ilang lantaw sa kinabuhi. Muna kung atong tanawon, no, wala sila'y kalinaw. They don't really understand what truly God is, no? But kita, no, by God's grace, gipadala ang iyang bugtong anak, no, into a human form, no? Human, truly human, no? May 100% human, true, no? But also, no, true God. Munang He is only begotten Son of God. Muna kung matutanawon, Matthew 17, gipadayag din ha sa Dios kung kinsa o unsa si Ginoong Jesucristo. Tanaw gani, kung siya tao bagyod or Dios, makita nato kini kung nakitay dalonggan nga abrihan sa Dios, no? Tanaw gani, Matthew 17 chapter 5. Iyon dirigala si Jesus mitubag pagkawalay pagtuo, pagkagahi sa inyong ulo, no? Magsigi na balangkog, uban-uban kaninyo, magsigi na balangkog, pailob ninyo, dinhi ang bata. Tanaw gani, iyon diri 17 verse 5, iyon diri, samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod nga miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Okay? Kinsa ang nagsulti? Nagsulti ang Dios, ang Amahan. Okay? Mahitungod kang Ginoong Jesucristo. Usa ka masanag, okay? Usa ka kanang gitawag nga masanag, kahayag, no? Dili masabot nga kahayag. Kung atong i-describe kini kahayag, naghimo kini nga dili halos makita tungod sa grabing kahayag sa Dios. Okay? Mo na mga higala, kung atong makita, okay, mitabon kini kanila ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, kini mao ang pinangga kong anak. Now, kung atong masabtan, no, kung dili siya Dios, okay, kung dili siya kanang kung tao lamang siya, makaangkon ka siya niining maong recognition, no, ngadto sa Amahan. Yung sa kini mao ang pinangga kong anak, and diya sa kung ang itas na to ang Trinity, makita na to ng Amahan misulti sa anak. Okay? Wala siya maingon nga ako ang Amahan muna o karon magpakaanak. Wala siya miana, no? Kasi kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Gitudluan kita nga mamati kita kaniya. Okay? Munang dili
man-centered ang atong kinabuhi. Adili Christ, adili man-centered ang atong kinabuhi. Dapat Christ-centered. Kaya gitudloan kita sa Dios. Nagtuo ikaw, nagtuo sila nga na Dios. Okay? Apan ang Dios nagtudlo nga mamati kita sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Ingon sa pamati kamo kaniya. Mo na mga higala nga kinahanglan na ato ang pagsugot, ang pagsunod, ang paglantaw, ang pagtuon, ang pag-search dinha sa kamatuoran o atong ibutang ang atong pagsabot dinha sa bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Mo na mga higala nga padayon nato siyang tun-an og lantawon unsa mga butang nga kinahanglan nato nga masabtan, no? Diha si Juan nagpadayag kung unsa og kinsa si Ginoong Hesukristo. Nakita kini niya og iya kining nasulat og nagtuo kita, no, nga ang pulong sa Dios tinuod matud walay laing kamatuoran mao lamang ang pulong sa Dios. Juan 1:14, no, nga nagipakita ni John dinha nga si Kristo tinuod nga Dios, okay, apan okay nagpakatao. Danaw gani Juan 1:14. Unsay atong mabasa dinhi? Ingon din ni higala og ang pulong nahimong tao. Mao na si Ginoong Hesus. Ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanamo. Okay? Sigurado si John, no? Nga si Ginoong Hesukristo mao ang pulong og kining pulong mao ang Dios. Og nagkining Dios nagpakatao. It doesn't mean nga ang amahan nagpakatao, iyang gistated ha nga ang word, ang pulong dili ang amahan. Jesus Christ the Son, ang pulong, the Word. Sa English pa ni, yung siya, the Word became flesh and dwelt among us. Okay? Now, nagtuo ba kita nga nasayop si John ini? No way. Dili gayud kita maghunahuna tungod kay ang pulong sa Dios balaan og Dios usab og gipadayag kini pinagi sa gahom sa balang espiritu ngadto kanila og mao kini ang gisugo sa Dios sa nga isulat ni John, no? Unsa diha, the word became flesh. Okay? Ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya og kamatuoran. Dios, okay? Puno sa grasya ug kamatuoran. Kinsa ba ang ma-describe nato nga puno sa grasya? Walay tao nga pwede nato describe nga puno sa grasya ug kamatuoran. Mao lamang siya si Ginoong Hesukristo nga Dios. Okay? Wala may lain. Nabay tao nga puno sa grasya apan gidescribe ni John dinhi nga si Ginoong Hesukristo ang pulong nagpakatawo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya. Ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. How come nga ang tao moingon nga si Kristo dili Dios? Ang ubang tao moingon nga si Kristo, no, mao ang amahan, no? Dili, si Kristo mao ang anak gi-describe o gi-define. Okay, unsa ba ang term diya sa pinulungan sa Ingles nga pwede nato gamiton aron masabtan nato kining mga butanga, no? Diha nakita namo ang iyang himaya. Okay? Ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Dito sa Matthew atong nabasa ang amahan, okay, miingon directly ngadto siyang anak, kini ang akong pinanggang anak, pamati kamo kaniya. Anaw si John nagpadayag nga ingon siya na himaya nga nadawat nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Okay? The problem sa katawhan karon mo nang maingon bitaw to si R.C. Sproul, the late R.C. Sproul. Okay? Maingon bitaw siya nga maingon bitaw siya nga what's wrong with you people, no? Tawag gani. Kung ang tutanaw, no, maabutan na to YouTube, no, naa din na mga wali ni R.C. Sproul, adi man ta ingon nga membro ni R.C. Sproul, pero nakita na to, no? What's wrong with the people? Yes. There's something big wrong diha sa tao karon, no? That's why subong nga pamanandongon because people cannot comprehend the truth, no? Dili makasabot, dili makatugkad sa kamatuoran. Why? Because of sin. Because of sin nga naa sa tao. It makes him kanang gitawag nga unable to come to God, no?
unable to understand the truth. Muna ingon diha kung sino atong isgutan, we are nothing. Okay? But dust, balik, no? Walay mahimo dinha sa pagluwas sa atong kaugalingon. Gi-describe ni Paul unsa ka dautan ang tao kung atong tanawon. Ingon dinha, okay, sa Romans chapter 3, there is none righteous, no, not even one. Walay matarong nga tao, walay bisan isa, walay nakapangita sa Dios, walay nakasabot mo kana ang tao. Ingon din ha si Paul din ha sa Ephesians chapter 2, insa din ha, kaniadto patay kita, patay kamo tungod sa sala, ato patay kamo, no? Insa diha, patay kamo tungod sa sala. Okay? Dato kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Mo kana ang tao. That's why ang understanding sa tao wala lang na corrupt wala na ko ilang masulting pinaka worst pa other than corrupt, no? Kung naapay pinaka worst mo na dapat nga i-recognize sa tao, no? Inana ang tao makaluluoy kay soon. Wala ba siya'y kanang kuan, wala siya'y pulos, so ang kinabuhi kung wala ka diha sa tinuod o nakabaton sa tinuod nga kaluwasan. Ang imong kinabuhi is just like a bubble, no? Bula, sama lang ka, okay? Iyo dila sama lang ka sa bulak kakaron, nindot pa kay katanawon, mura bisan even mura ka garden, time will come, no? Malaya ka, mawala ka sa kalibutan, mura lang ka og bula nga nindot kay katanawon sa dihang naapa ka, bakita pa ka, pero ngadto o pila ka segundo mawala ka. Okay? Walay pulos ang kinabuhi sa tao igsoon, higala tungod sa sala. Kung wala kita diha kang Ginoong Hesukristo, kung wala kitay naangkon o wala kita nakaangkon sa grasya sa Dios, okay? Walay pulos ang ato ang naangkon ni kinabuhi kung ang atong kinabuhi mawala. Okay? Yun din ha. What a profit a man if he gained the whole world but lost his own soul. Mo na higala, mo nang dili nata magpakampante pa sa ato ang gihuptan karon kung wal dili si Kristo mo'y sentro sa ato ang kinabuhi, dili si Kristo mo'y sentro sa pagsimba, dili si Kristo mo'y sentro sa tanan nato nga kanang gitawag nga sa tanan nato nga unsa ni sa tanan natong kinabuhi, no? Okay? Dili ta mapakampante, dili dawaton sa Ginoo. Dili dawaton sa Ginoo, no? Tanaw na to, we should go and search the scripture. Balik kita sa pulong sa Ginoo, no? Okay? Mubalik kita diha sa pag-ampo kanunay diha nga tabangan tagkaluy anta nga dili ta mahiapil sa silot sa Dios tungod sa sala. Okay? The most important thing diya sa tao is maila siya ni Kristo. Bisan pa o kapulo pa niya dawaton si Kristo siyang kinabuhi. Si Kristo wala makaila kaniya, wala gihapon ni kapuslanan ni gala igsuon. Okay? Dili lamang ang kaluwasan, dili lamang simple pagdawat ni Jesus Christ. Dili lamang ang kaluwasan simple pag-ampo sa sinner's prayer. Dili lamang ang kaluwasan pag ingon nga, Lord, come to my heart, I open my heart to you. Dili lamang ang kaluwasan simple pag ingon nga, I surrender myself to you. No? Dili, no. Dili. Okay? Kinahanglan, okay? Ng kaluwasan, maangkon lamang sa simple kaayo nga pagpamati sa gospel o okay? Pagtuo sa tanan nga gihimo ni Ginoong Hesukristo, okay? Diha sa atong kinabuhi. Simple, no? Dili naman kinahanglan nga daghan pa kayong procedure, daghan pa kayong proceedings diya sa kaluwasan. Kaluwasan maangkon pinaagi sa simple nga pagpaminaw sa pagtawag sa Dios diha sa gospel sa ebanghelyo. Mo na nga higala mga igsoon, kung ang imong kaluwasan gikan gani kanimo, imuha ganing effort, no? Ikaw gani bidawat. Okay? Nga mayon ka nga gidawat nako si Ginoong Hesukristo nga personal na akong manluluwas, magduda ka ana kay basi ikaw ray nakasabot ana, no? Ikaw ray nagdawat ana, no?
ang kaluwasan dili na maangkon sa ato ang paningkamot. Ingon si Ginoong Hesus, ingon sa nga not to him that runneth, nor to him that willeth, no? Diha sa mga pulong ni sa Dios sa sulat ni Paul, not to him that willeth, nor to him that runneth, but to God that showeth mercy, no? Mo na higala, mo na igsoon, mo na nga sa Dios lamang, mo na ingon ng Dios diha sa Ephesians chapter 2, for by grace you have been saved through faith. The faith is not yours, it is the gift of God. Gasa lamang sa Dios. Meaning nga you believe Jesus Christ because God gave you faith. Dili ni imuhang effort, wala tay labot ya sa kaluwasan. That's why kining tinuod nga kaluwasan maghatod unya kanato sa paghangop sa tanan nga benefits nga naangko na to diha kang Ginoong Jesucristo. Muna ingon diha si Jesus Christ, kani ato patay kamo, no? Patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang kinabuhi sa kalibutan o ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Meaning ang yawa mo ang pangulo, no? Mo na ang atong gisunod-sunod apan dako kaayo ang kaluoy o gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Okay? So mao na mga igsoon, mao na mga higala nga atong nasabtan og maayo, he is the only begotten Son of God. Dili kini o wala kini gihatag sa Dios sa bisan kinsa nga tao ning kalibutana. Na ay nagpaila karon sa Davao, no? Si Kibuloy, di ba? Mayon siya, he is the anointed son. Okay? Because na ay freedom of speech, no? Iahal na, no? But dili na tinuod, that's false, no? Dili na tinuod usa na kabaka kaayo, walay gihatagan ng Dios, walay gihatagan ng Amahan og recognition nga bugtong anak sa Dios appointed to God only Jesus Christ. Okay? That's why pagbantay kamo, no? Kung dili ganin ninyo masabtan og maayo kining gitawag nga doktrina sa tulo ka persona sa usa ka Dios mo come out gyud. Okay? Nga masayop gid mo sa tibuok ninyo nga doktrina. Nga naman tungod kay tanawa gani si Kibuloy, dili man na gi-reject man na niya. Gi-reject niya ang pagkatawhanon ni Jesus Christ, gi-reject niya ang Trinity. Tanawa siya mo'y nag-ingon nga siya mo'y appointed son, no? Tungod kay gi-reject man gud ning mga butanga, we should only submit diha sa pulong sa Ginoo. Ang ato ang utok nga dautan dili pwede nga ato ipahaom sa Dios. Kita, no? Dili pwede nga ang pulong sa Dios ipahaom nato sa atong utok. Kay ngano dautan ta, ang Dios balaan. Dapat kita mo'y mapahaom sa pulong sa Dios. Kita mo'y mo-submit sa pulong sa Dios. Dili kay atong suportahan ang atong pangunahuna sa pulong sa Dios. No, kundi ang pangunahuna sa Dios, atong isubmit ang atong hunahuna. Inaanay gala, inaanay igsoon. Mo na nga one false move kung sayop ang imong understanding about Holy Trinity, no? Tulo ka persona, nag-iisip sa uban nga sinugarol, giisip sa uban nga kanang gitawag nila nga bakak or dimao or kanang asayop. Okay? I don't care no unsa ilang understanding about ana, pero kung one click lang kung sayop imong understanding about Holy Trinity, mo come out gayud nga sayop imong whole understanding about God. Okay? You are not be acceptable to God, no? Dili ko makaingon nga mag-abot dito sa langit, no? Posible siguro nga kung kamo insakto, no? Ako di ko insakto, no? Posible na. Pero kung ako insakto, sigurado di gid mo insakto. Mao na siya. Mao na nga dili gid ta magsapon nga naman tungod kay lahi ang atong understanding dinha sa pagkabalaan sa Dios. Mao na nga atong makita nga si Kristo mo ang bugtong anak sa Dios, no? Begotten from eternity. Bugtong anak gikan sa walay sinugdanan, walay katapusan. Anaa na siya uban sa Dios. Ingon siya, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Okay?
dili na binuhat, wala siya gipanganak sa tawhanon nga paagi. Okay? Ang iyang pagka-Dios, dili po na gianak sa amahan, wala siya buhata sa amahan. He is from the beginning. Sa iyang pagka-Dios, wala siya buhata, wala siya himua. Aron nga matawgon siya creature sama sa mga angels. Ang mga angels creature. Si Jesus Christ, He is not made nor created. Aron tawgon siya nga creature. He is the creator, co-creator with the Father and the Holy Spirit. Siya mao'y nagbuhat sa kalibutan. Ang amahan mo'y nagbuhat sa kalibutan. He is one with the Father. Muna ingon si Jesus Christ, I and my Father are one. Okay? Muna na higala, no? Ato lang yung bisan lagi usaw na to pangugat ug digid mo luwason sa Ginoo, wa gid tay mahimo dia pod, no? Muna nga ako alam ba, medyo emotional ta gamay basta pag-isgot abot sa kang Ginoong Jesucristo. Tungod sa namang ko diha atong allegiance, kung asa ta ulipon diha man gud ang atong allegiance, diha ang ato ang dapik, no? Muna nga mga higala, atong tanawon, okay? Ninyo diha sama siya o kanang gitawag nga tanan sa amahan. The same essence with the Father, equal eternal, equally eternal. Mao kana ang Dios, no? Walay sinugdanan, walay katapusan. Mao kana ang Dios. He is eternal. But kung atong tanawon si Jesus Christ, we can say He is also eternal God. Okay? Moingon ta nga, no, namatay man si Kristo. Namatay man, yes. Namatay siya because, okay, dili eternal ang iyahang flesh. Sa dihang nagpakagipakatao or nagpakatao siya sa kalibutan, okay, limited lang ang iyang flesh. Sama ka nato. No? Dili nato na ma-count nga mao ka na si Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo, duha ka kinaiyahan. He is tinuod nga tao o tinuod nga Dios. Mao ka na si Ginoong Jesucristo. Mo na sa iyang pagkatinuod nga Dios. Ato man ang isgutan na iyang tinuod pagkatinuod nga tao. No problem about that. Kung mayon kita nga si Kristo gilansa man sa cross, namatay man, no? Kung mayon ta nga gipanganak man ni Mary, yes. Tinuod kay mao na ang iyang human nature, 100%. He is true human. But nahaamang good siya gitawag divine nature, 100%. Mao na duha ka nature ni Jesus Christ. Di mo angay libugon ana. Dili pwede na nato nga libugon. Si Christ has two natures, duha ka kinaiyahan. Divine nature, which is God, eternal from the beginning. Imo na ingon siya, I and my Father are one, and His human nature, 100%. Mo na nga ingon siya din nga natao siya sama gayud kanato nga naay dugo, naay bukog, no, naay mga infirmities, naay mga kaluyahon. Okay? Mo na di nato na angay libugon, but sa iyahang Dios noon nga kinaiyahan sa iyang pagka-Dios, siya nag-reflect sa himaya sa amahan sa Dios, no? Og naghupot, naghawid sa kanang gitawag pinaka kanang ebidensya sa kinaiyahan sa amahan o sa Dios, no? Mo na yun diha. Sa kuana sa English na term, who reflects the glory of God and bears the very stamp of His nature. No? Hebrewanon chapter 2 verse 3. Siya equal, no, meaning walay labaw kanila, no? Equal nga to sa amahan sa tanang butang. Sa pagbuhat sa kalibutan, anaa siya. Okay? Nahitabo or nabuhat ang tanang butang tungod kaniya. Siya ang bugtong anak sa Dios. Dili lamang sa panahon, okay, nga naangkon niya kini, or dili lamang sa panahon nga giangkon niya kini nga maong kinaiyahan, no? Dili lamang sa panahon nga siya nabanhaw, nahimo siya ang bugtong anak sa Dios. Atong ginangunaon, wala siya nahimong bugtong anak sa Dios tungod kay nabanhaw siya og karon tuwa siya sa langit. Kung mao na ang understanding nato nga siya bugtong anak sa Dios tungod kay siya na tao ni Mary, dahil nagdako siya, dahil nagwali, dahil gilansang sa cross, dahil tuwa siya sa langit mo ng bugtong anak sa Diyos. Okay? Dili na tinuod, no? Sayop na.
Si Kristo bugtong anak sa Dios, kaniadto pa sa wala pagani ang oras, wala pagani ang panahon, wala pagani ang kalibutan, no? Wala pay butang nga nabuhat bisan na lang gitawag lang molecules, no? Wala pa naa na ang bugtong anak sa Dios. Mo nang yun din ha, from all eternity, no? Muna kung atong tanawon, okay? John chapter 5, no? Di man nato ni mahuman siguro karon ato maning duhaon kakuan. Sayang man pod kayo, no? Pero yun diha, duhaon na nato ni kahigayon, pero atong itiwas lang ni ato lang ni basahon ang maabot na to. John chapter 5 verse 18. Unsay atong mabasa din iyon si diha, tungod niini misamot tinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlang kapaulay, kundi niingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan. Tanawa. Ang Dios iyang amahan. Wala man gyud wala gyud si Jesus Christ mingon nga siya ang amahan. Ang Dios ang iyang amahan. Mo na ang lagi basta lagi masayop ta sa understanding about Holy Trinity. Okay, masayop gid ta sa pagsabot sa Dios. Dili gid ta dawaton sa Dios, no? Tawag gani. Ingon diha John chapter 5, ang Dios iyang amahan, iya ginang gisulti. No, ngadtos mga kadagkuan mo nang gusto kay sila nga dakpon si Christ og patyon tungod kay nagclaim siya nga ang Dios iyang amahan og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Gipaka-Dios daw kuno ni Kristo. Okay? Ang iyang kaugalingon tungod kay nag-claim siya nga ang Dios iyang amahan. No, tanaw gani. So nakita na to, okay, nga gipaka-Dios niya ang iyang kaugalingon mo na ang sulti, pero it is true alang ka na to, no, nga mga katawhan sa Dios. Nagtuo kita nga is true God, He is equal to Him sa tanang butang. Muna din ha, kung tanaw na to sumpay nga mga verses 23, yun din na, aron ang tanan magpasidungog sa anak, sa mga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Gipadala siya, okay, sa amahan. Ang tanan magpasidungog sa amahan, sama nga magpasidungog, or ang tanan magpasidungog sa anak. Okay? Sama nga nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan. Nasayop da ay gyud ang tao. Kung ingon siya nga, ang amahan ra gyud or ang Dios ra gyud ta, wala na to gipasidunggan ng anak. Ay wala na. Sigurado nga sayop ta og nakasala ta sa Dios. Og gikaligut-gutan ta sa Dios. Og the worst thing is wala gid tay kahigayunan sa nga pasabton sa Dios. Okay, daghan kayong tao sa kalibutan nga bisan pagani og gipakita na sila sa milagro sa Dios, dili gid sila kakita og dili sila kasabot may tungod sa kaluwasan og sa Dios, no? Muna nga ang atong response kung naatay gihatagan ta sa kahigayunan sa Dios nga makasabot, atong response is to humble ourselves, musubay ta unsay gisulti sa Ginoo, pangitaw na to sa kamaturan, og muawa ta sa sayop nato nga gibarugan, no? Ana lang kay ngano dili man gid na maghatod nato sa tinuod nga kaluwasan. Okay? Ihatod ta ana sa kanal, sama ra nga ang buta nagdala sa iyang kauban nga buta, pareho sila buta. Dito sila laho sa kanal. Nga naman di man sila katultol sa dalan. Muna nga pribilehiyo kayo ikaw igsoon, higala kung nakakita ka, no? Unya buta ang gahawid sa imo na biyaan nimo ng mga buta, or kung mahimo imo nang birahon ng mga buta kay ikaw man nakakita. Kung di ka makabira, kung kahig ulo ang buta, wala ka gid siya, mangita kag kauban nga nakakita, no? Muna ang himuon, muna nga delikado kay igsoon, dili na to ipiksapayan ang atong kinabuhi diha lamang sa mga butang atong gihuptan tungod kay maunay atong nadak-an, no? Muna higala, muna ang kini atong program
church reformation today. Dili nato need nga mag-revival ta, nga magtambling-tambling ta o mag-concert ta sa dain-lain nga mga nasod, no? Dili need. Ang need sa simbahan karon is church reformation, meaning mao na tinuod nga revival. Ang tinuod nga revival is church reformation. Kaya ang simbahan karon, okay? Nagpadulong o nagungaw gayod sa kabaligot-got sa Dios, no? Tungod sa grabe labi-labi, no, nga dugang-dugang sa tao tungod kay sa sayop nga understanding sa tao sa pulong sa Ginoo. Okay? Mo na mga higala, no? Mayon ta revival ang need sa Pilipinas, interfaith ang need sa Philippines, no? Mag-interfaith ang mga naglalay mga evangelical churches. Pero kung tutunawon dili need ang interfaith. Okay? Ang need sa church karon ka true revival is kanang gitawag nga church reformation. Kay ang simbahan karon nagpataka na lang og butang og pamaagi. Okay? Aron nga ma-enjoy siya. Na wala siya makabalo nga ang ilang leader na pod ang nahayahay sa ilaha nga sila na-enjoy, no? Ako lang nang gi-expose kung naay may exposition, no? Kung na may pag-expose sa sayop nga pamaagi, ako na expose sa inyo nga posible nga mga leader sa church mo na-enjoy pod sa inyong pagka-enjoy diha sa simbahan. Nga naman, tungod kay nagsubay mo sa sayop nga paagi, no? Nagsubay ang tao sa sayop nga pamaagi. Okay? So dili gid ni makapahimot kanimo higala karon igsoon. So posible malagot gi ka ani nga pagtulunan. Pero ako, no, ingon nga gisugo ra man ko magwali. No, wala koy mahimo, no, kung inana ang imuhang pagsabot. Pero ang akong gipadayag karon mao ang himaya sa Dios diha kang Ginoong Jesucristo. He is the Son of God, not only from the time that He assumed our nature, but from all eternity. No? Muna higala, muna John chapter 10 verse 30. Okay, naka may mga Biblia yung muna akong gibalik-balik na ingon siya, ako og ang amahan usara, walay labaw kanamo, walay ubos kanamo, no? Muna ingon din na nalagot yun ang mga Parisiyo niya, nalagot ang mga Hudiyo. Kaya nagtuo sila, oneness man ang mga Hudiyo, isa raman yun ang Diyos. Hangtod karon gahulat pa ang mga Hudiyo sa Mesiyas, gahulat pa sa manluluwas ang Hudiyo. Hopefully, no, atong pag-ampo nga makasabot sila o kanang makaangkos sila pagtuo gikan sa Dios, may tungod sa bugtong anak sa Dios. Kaya hangtod karon gahulat pa sila sa Mesiyas, wala sila bidawat ng Ginoong Jesucristo nga klaro kayo ang tanang ebidensya nga si Kristo mauna ang Mesiyas, no, muna ang Mesaya, muna higala nga makalilisan o makaluluoy ang utang tao. Okay? Nga naglakaw din ha, nga nagsalikway sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. Juan 14 versikulo 9, hindi si Jesus mitubag, dugay na ako nagtuban ka ninyong maran. Unya wala pakapahig, hapon makaila ka na ako, Filipe. Okay? So si Filipe, gano'n na nga, dugay na, 2 years pa man siguro, 1 year pa siguro sila gawban. Pero sa inyo ni Jesus Christ, dugay na akong nagtuban ka ninyong tanan. Okay? Ingon si Kristo, ang nakakita ka na mo, nakakita usap sa amahan. Arawa ganin. Tungkol kay si Kristo, yun niya, siya ang naghupo sa tanang ang kanang gitawag nga siya ang naghupot sa tanang ebidensya sa kinaiyahan sa amahan. Diba? Ano tanawin? Ngayon siya ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan usab. Nganong nagtungon kaman ipakita kanamo ang amahan. Si Filipe, wag mong pinikasabot. Wag hindi kasabot si Filipe. Sama nagyapon sa uban nga mga Kristohano. Si Filipe kuan man apostolis man ni Jesus Christ. Pero sa bisan gani kauban na silang Kristo, sa wala pa ni si Filipe na wala pa natuman ang kanang gitawag na prophesy ni Joel nga moabot sa yang mga disciples sa katawhan, no, ang balang espiritu. Sama ka nato, wa kasabot, no? Sama kanila, wa kasabot. Abi nila, okay? Nga si Kristo, yung abi nila nga si Kristo, no? Tao lamang. Una
ingon diha, ingon si Filipe nga ipakita ka namo ang amahan. Ginoo, ipakita ka namo ang amahan. O igog na kanamo o tanawaw, nagidi ay kwan. Nagidi ay ka ng root. Kung nahay ugat kining mga pagtulunan sa mga sayop, kuno sayop nga mga sikta karon. Nga gusto gyud kay ebidensya. May unta nga about doctrine of Holy Trinity, diba? May untag doctrine of kanang gitawag daghang kayo gusto gyud makakita. Iwas si Jesus Christ sa Filipe wa kasabot gani. Yung si Filipe, si Philip, no? Siya ang nakakita ka na kung nakakita usab sa amahan. Pero hindi na pasabot si Cristo mga amahan. Busa nga daw nag-ingon ka man, ipakita ka na mo ang amahan. Ano gani? So kana igala, kana igsoon, usa ka na kapasihan, na kita ng mga tao. Limitado gyud kinahanglan sa kaahon sa Dios ug sa kaalam sa Dios. Aron masabtan nato ang pagka-Dios. Muna nga kung kita na ay dalunggan giablihan sa Dios, kasing-kasing nga giablihan ang mata dinha sa tong kasing-kasing. Ang atong pagahimoon, mo-humble kita sa tong kagalingon, basa kita balik sa pulong sa Ginoo, biyaan nato ang sayop nato nga paagi sa pagsimba sa Dios o sa pagsabot sa Dios. Dili kita dawaton sa Dios sigala. Igsoon. Para John 20 verse 28. Juan 20 Unsa gani atong mabasa ni maulmi? Dili jud ni sa ingon nga ato pa ni sang ikuan. Si Tomas ingon Ginoo ko og Dios ko. Duha ang ingon nga recognize ni Tomas, no? Kang Ginoong Jesucristo, Ginoo ko og Dios ko. Mao na. Kung si Kristo dili day Dios. Dili ang tawag si Tomas nga Dios ko. No? Ginoo ko og Dios ko. Kung si Filipe sama sa mga nagtawag karon nga nag-reject ang Christ sa iyang pagka-Dios. Okay? Dili yung tama yung si Ginoong Jesucristo ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Okay? Tanawa higala. Muna kung atong tanawon, masabtan nato kinig maayo, subay lamang sa pulong sa Ginoo. No? Dili need nato nga isa-isa maayo. Naman klaro kaayo ang mga butang nga gipadayag sa Dios ngani kanato. Roma 9 bersikulo 5. Ako na ning kuan kamay na lang. Roma 9 bersikulo 5 kung mabasa din niya. Ingon din kaliwat sila sa mga patriarka o ang ilang kaliwatan na taon si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Mo kini mga apostoles o mga Hudyo. Okay? Kaliwat sila sa mga patriarchs, the 12 patriarchs of Israel. Ang sa ilang kaliwatan na tao si Kristo because sa iyang human nature kinaiyahan sa tawhanong pagkatao. Okay? Apan gi-proclaim din ni Paul kung kinsa si Kristo nga nagpakatao dito sa kaliwatan sa mga Hudyo o sa mga apostoles nga ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Okay. So wala naman kitay oras. Ito na ning tiwason sunod. Mao-gyapon na itong topic sunod about Jesus Christ, the true and eternal God. Hopefully, ato ang mahilakbitan kining balang espiritu. Usa, tinuod, matuod ka Dios. Apan karon wala man kitay oras. Manamilit na lang ta kaninyo. Wala kitay mahimo. Limitado naman itong oras. Salamat sa Angels Broadcasting Network o sa tanan nga nagpaluyo ni atong program. Labi na ang gabayad na itong program, no? Sa si Engineer Rumi Abilia, sponsor Rumi Abilia, no? Engineer Rumi Abilia. And sa mga kaigsunan nato sa Canada, nagtabang sila Nanay Monica de la Piña, no? And sa It's IBC, nagtabang sila kanato
si Elder Warren Reyes usab, no? Nagtabang ka na to ang church sa Bethany Reform Chapel usab sa Baungon. Ampo usab ka na to. No, daghan kayo ni. Ang Nonoy's Lechon, kung naka mo gusto mo, naka mo occasion, mamahimo ka mo musuroy din ha. Nonoy's Lechon nasa Pinikitan Dapit, 31st, 22nd, 31st, Nazareth, no? Nonoy's Lechon, lami kayo na diha ilang lechon, mga higala. Sila ang nag-sponsor nila itong program aron kita makapadayon. Salamat kayo even sa simbahan sa Jaira Reform Congregational Church o sa uban nga mga Reform churches din sa Cagayan de Oro. Salamat sa tanang naminaw. Dalay ko ng Diyos. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin kanyo hangtod sa ngay gayon. Kinin nyo ang ubos na higala sa pagwali, Elder Boong Dalipas. Daghang salamat. Okay, God bless Cagayan de Oro. Nagapakita ba kamo og lamian apan barato nga litson dinhis Cagayan de Oro? Bisitahay ko dayon ang Nonoy's Litson Services. Doon ang sila litson belly alang sa bisan unsang okasyon. Ana sila mahimutang sa corner 31st ug 22nd Street, Nazareth, CDO. Patawagi sa numero 0926-9484-812 o 0999-3958-268. Unsa pa, Nonoy's Litson Services na